The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more. So Umaga. This is MOR 91.9 Basta MOR Shuike Bay. Oras po natin mga migs, alas 7:27 on a beautiful, gloomy Friday morning. Siyempre naman, bahala gloomy. Kami magpahayag sa inyong day, panghatag og pang pag-good vibes. Kaya niya na siyempre ang mga tres hilas ti Carposo. Ang mga hilas na Garboso po! Okay kayo! Siyempre mga migs, kasama niya na ang iniuhang pinaka-feeling nga amaga. Natambok man sa mga pictures sa video sa TV pero sexy good sa personal. Moira De La Torre ng MOR. Maria Filingera. Umabot tayo hanggang dulo. Hanggang na mahigit aabutin natin ang mga kaya. Bala, bala, bala. Hanggang ng mga talay matuloy ako sa'yo mga mata. Bala, bala, bala. Hanggang ngayon mamamatay lahat ako sa mga tala. Siyempre naman, kasama niyo pa rin ang inyong kuya sa kahanginin. Ang pinakamain lagi mo diskarte, pinakahinlog, agi. My name is Rico Suabe. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is oh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you know I love it when you O ba, ng hilas at anang hilas? Ito po ang Hilas King, Brother Bernie, bito-bito. Dahil Friday po ngayon, makauban na ito, wailain ang English genius ng bayan, Lito Inglesero. Both of us and both of you, well, say good morning, everyone. Good morning, everyone. Ay, yatag na ni mo yung regalo ka, Rico, tol? Asa? Gamit Rico. na. Gamit na? Nagamit na. Wala siya naghugas na ng alcohol? Uy, niyaki ba ka sa guard? Niyaki ka? Ha? Oo. Gitionan ka? Oh, sige na kong targeton na yan. Nigawas dito ba? Ha? Nangidigawas. Ano sige, Ang pangalan na itong nasa front seat na Wala, babae. Hello. Pangalan, Teng! Arlene. Arlene man daw. ate. Ano pak, nigawas din pangalan no, kisa to yung Puti, tanan si Nina ko, no? Ha? Puti, tanan si Nina. Uy, sana white lady? Sige nga, sir, nakaambak ki sir, pero puti man tanan si Nina.
Nagsayaw daw pero dili lisod. Ay, nako. Pagbago na mo, oy. Dugay ra. Ah, ha? Dugay ra. Dugera. Pagbago na mo. Sige, naglinog, oh. Ha? Sige, naglinog. Pag siga-suga, wala malinaw. Oh. Sige, naglinog. Tapos, nanay mga virus. Muna na yung mga sinyalis ni Lord na, uy, pagbago na mo, ana siya. Dapat na. Dito ba ko sa Simala, sa Cebu? Nito ko ni Mama Mary. Unsa gingon niya? Yan na, uy, May, kumusta ba? May kinakabalik na sa gamo. Lagi kay every year, maging ni siya, Mama. Kumusta silito? Kumusta niyo? Yagi sa iya. Oo nga, morag hapon. Nagbago di ay. Saan sa nimo daw? Ha? Sa ingon niya? Nung kali, nang musta Kumusta sa siya? mo. Morag hapon, ang gisulti nga. Morag hapon. Nagbago na? Morag hapon, dating gawi. Oh! Ha? Nagbago na may gruta. Wow. Run this mother, you say. Ito, di ko. Itong sa amin na taas, maklaro kay kamunggay. Napaday hapon na? Napa, Maria. Tanapagay po itong tubo nga pwede hawiran. Napa, ay. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, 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 boom. Di ba ito metal? Dili, bago. Ha? Dugay ko kung kakuan. Sa bago ka na. Ano eh? Hey, Macarena. Hey, chopper on the nigga. Karon bago na. Kahoy na. Kanya bangko sa nahabog man kay ito. Karon mabaw na. Lagi arthritis na mo lingkod. Mintik na pag-ibig, parang kita. Nag-take si Joe Dams. Ado na dapit. Ze. Mintik na pag-ibig, Botaning bangko ah. mintik na pag-ibig. Di sa makuan? Di sa kakuan na eh? Di siya kaabot ani maglisod siya. Hey, Macarena. Hey, chopper on the nigga. Good morning. Sa tanan mga padulong na karon silang mga opisina, please lang kung nagmotor mo pagdalatan mo mga raincoat kay burag kaulanon karon mga igala. Delikado ron, danlog biya ka ganyan pa. Alright, but before anything else, birthday ni Konsehal karon na. Uy, Gawa siya ni nas pamaw special. Happy birthday Konsehal Roger. Jer. Abaday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa tinod lang gid sa tanang Konsehal mo, yung paborito na ako si Konsehal Gil Roger Abaday. Run this mother. Paborito ginawa. Ito daw mo tayo. Run this mother. Katunilagan siya higher position. Targi ko niya. Hey, Macarena. Katupag yun. Tibok pamilya na mo ato nakabutar mi. Uy, salamat ka. Sa Konsehal God ba? Kani amino na ako sa Konsehal God, di ba pila na kabuk uno man na? Pito. Pila na? Pito. Oh, siya ra akong gibutan. Mabutan man tanan dito kaila. Buok na. Eight. Eight. Ang ganan ako ni Konsehal. Dili man nagpa. Run this mother, you say. Pag duol pala nimo sa iya, wa pa ka gisulti sa imong tuyo, paimno na kagkape. Ha? Paimno na kagkape. Oh, Dili.
Dali madulan dili para sinang uban nga lisod pangitaon. Run this mother, you say. Dali ra kay pangitaon, aragong anak dire. Oh. Run. I love it when you call me señorita. Spokesperson ba yan? With spokesperson. Sa Automatic. mga taxi driver. Namo yung mga kuan, papel nga iadto nimo kang counselor. Oo. Ug iagi pa nimo dito sa uban, dugay pa kay na maabot. Ka Maria ra sikreto Maria pa dito. Ibu. Gikan sa katawhan ibalik sa katawhan. Gikan sa katawhan, kuhaan gamay, ibalik sa katawhan. Run this mother, you say. Happy pila, 35 or 36? Wow! Wow! Boom, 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 boom. 34 ako nag-expect ha. Sayang naong lang ha, 27 akong pananaw. Run this mother, you say. Sa iyang edad ha. Sharo ani nga mga pasakay wagi mapadala diri. Run this mother, you say. Yan. Run this mother, you say. Konsehal. Itong sa line of 7. Oh, ha? Seryoso? Oo. Pero kusgan ba kayo? Lahapit na. Kusgan ba kayo? Kusgan pa kayo. Ga-arnis pa. Ga-basketball. Maarsa pa daw si Ma'am Gina. Maarsa pa. Bunal sa lababo, buak ang lababo. Kaya pa kunyar sa kwarto padulong sa lababo. Ibaling na po sa lababo padulong sa kwarto. Like an earthquake. Hey, Macarena, Macarena. Kaya biri ko eh. Sa? 20 karsonis? Mangiran. Tuluro kayo mamakaya. Again, happy birthday, Konsehal. Hey, More Father birthday. dear. Hello, ka partner William. Asinero siyang favorite wife. Oh, Favorite wife. siya nga paboritong asawa nga si Ma'am MJ Asinero. Run this mother, you say. So, mora to, K-Bine. Run this mother, you Istoryan nyo ganina, brother. About kaning travel ban sa Hong Kong o Macau kay ang mga OFWs nga nakakuha og trabaho dito nga nakaroon diri sa Pilipinas. Patay! Ni angal. Kay sayang kay ang uban grabe nilang paningkamot nakakuha og mga requirements, papeles, dokumento tapos sa diyang pagka-travel ban na dayon di sila kagawas. Patay! Mo ginagikadlukan. Naku. Sayang. Muna isa sa akong ikadlukan itong ako sa Singapore. Basing nagkalit lang ba nga? Di pa uli. Dili pa pauli. Sus, hubas. Gikuhan ni Ron Wagi. Kwartani ba? Hindi itong ikulbaan ako. Dito lang sa kanto sa Naging crossing. home life. At least talented ka, brother. Tapos, ang problema man ko, sa sikag ingon og na mga simptomas, bisag, tungod kay psychological ba? Oo. Di, Tama. Pero naman siya ko'y ubuda, ano ba? Timing kayo, before that night, naman to'y nami napalit ng mga chocolates. Ah. Siyempre, tago-tago ko, kay bawal ba ko chocolates, no? Na. Kay ako, sa matag, tumar na ako og tamis, magkaduol ko sa Ginoo, kabalo ba mo na. Pas-pas mo. Sugar. Talami man kay nga chocolate bar, kay kanang durian, kay dito Singapore ba, paborito nila kay po ng durian. Pak, lami kayo, di paspasan. Pagkadlawon bar, nagsakit akong tonsil. Hiyay. Gikulbaan ko, my God, mo naman siya ning virus. Munang gingon lagi, mas may palagi kang mangutot lagi karon kaysa muubo. run this. Kaya kay kung muubo ka karon, up, agay. Sintomas. Mas ulaw di karon na muubo ha. Oo, may patumuutot na lang ka. Maria. Oh, free, okay ka karon, Maria. Okay ka. Okay kayo, gamit kayo. Pwede ra, okay ra ka. Dobi ka tong nag-ubo nga nakautot. Uy! Package man to, package. Package ito. Bakit? Ano yung Run. Kay uban mo gud mga OFWs gusto gid makagawas. Mm. Especially katong nanay kuan na napirmahan na contract, kumbaga dito na lang appearance lang nila ang kulang. Since travel ban man apektado. Pero ni uban madiskarte ni gawas og Singapore kini makaya apektado sa Singapore. Tapos dito na Luxo sila. na yun. Dito na sila magikan pa sa Hong Kong ug Macau. Pwede na nga wise, nga wise. gabaton. Amo tong Pero medyo gasto. ubas ka na, gasto ka na. Ha? sayang. Pati ang mga travel agency, kaubo.
Kaya na may uban, nakabook na, ta mag-rebook. Tama, biya kabalo ka no, sa panas coronavirus. Tama, no? So medyo lugi sad may gala. Daghan kay apektado aning... Mga travel bans. Yes. Dili basta-basta ni karon. So, muna itong problema karon mga igala. So, saan taman, safety man itong yunahon na. Na po yung Filipino nga do Dubai daw, na Thai China Arms. Kadua, ha? Tapos, positive sa coronavirus. So, bantay lit. Ang ilaraban tirahon ka ng mga kuan ng mga bana. Ha? Mas mutapot ang virus nito sa mga banang medyo suwail. Ikaligo ang alcohol. Pag mo na daw ang virus, paano, uy, okay na siya, nagbago na ni. Mulikay. Mulikay. Paano, maugya po ni siya, si Lito, wag po nagbago. Mutapot, diretso sa lungs daw, diretso. Kadamayon pag inyang liver, bisa naghilom-hilom rang liver. Run this mother, you say. Ano nang luspad man ka, nakulpahan man lagi ka. Ano makulbaan mo lugar tanga kailangan mo rin ma-appeal pang virus. Run this mother, you say. Di ba tol? Dugay na ba to? Ha? Ha? Sasa. Run this mother, you say. Kabalo na kay innocente pa ko na. Amo silang grupo, ang MOR Boys, wala na dugay ra. Dugay ra. Agbayra. Amo na sa ilang kung sa una, IFM. Balo silang mga pamalaka dito, kung saan sila. Kami diri, dugay ra. Liso daw siya tol kay magmotor man daw sila. Ano imuar kay sosyal magtaksi-taksi pa. O ba ni nga nasa compartment ng katong nga sa lawas sa litson? Oo. Mo na. Nagdugay kay mo abot, mangayo pagbiit sayo pag-uli. Nagoy bagong kuan karon, bagong balita. Saman. Dito dapit sa diha dapit sa Lagindingan paingon sa mga gitagom, buyag-buyag pa ta diha nga area. Nay bagong gigawas dito. Di man gid mo sa muar nga. Dugay kay mga bot. Sayo kay manguli. Demanding pa kay imnon. Mga pagbiits. Tagaani mo kanang halang-halang nga ilimnon. Agkay maarhat among tilaok ka. Ang sponsor lagi kanang medyo magkuan magdaginot nga madakan na bata kay mangi. Og paimnon nimo sila kanang mubula ra. Iihira mo na. Pila ka case ang damage. Mo say mo damage. May tong hard. Tulo ka case wala pa na unsa. May tong hard kay sa botilya wa na ti kalbong ni. Sakay na yung tricab. Di na yung kasakay. Run this mother. May pasabangon-bangon. Ha? Balag sityo. Oh. Balag walay halin. Mapuno pa sa beer. Judams pwede. Run this mother. Cool ba kay Judams? Wala pa. Balag way halin na. Balag way halin. Ang importante nga mahubog ang mga DJ. Run this. Ay mo na, garbuso ka. Para nas DJ na. Oo. Katong lubot. Nabot na ni Kagawa Dante Agusan sa Patrocinio. Ayaw, panduga ang kuhan, litson. Pag di mo abot sila ito. Kung naman no kay giring-iringan dito. Pero wala ko siya. Ha? Run this mother, you say. Sabi po tamo kumangga, pasalamat sa kasi imong gipanggitsadsaran. Uy, dagan salamat. O imong mga future gig, grabe, busy na Nakoy. kaya, ha? Naglibot Grabe, ha? Actually, karong 14, the struggle of my mind. Ay, I will see Boy Negro, if ever nga musugot daw kasi mo yung matog bonbon kamigin. Uy, kamigin, ha? February 14. Oh, di daw ka musugot, magbaylo yun mi. Kadit-dit po si Boy sa kamigin, ha? Agay boy. Diya sa may Baongon, dahil don't forget, kita-kita ta karong February 14. Sa Baongon. Diya sa Baongon Gymnasium. Aha. Sa SK o Barangay Council, salamat daan sa inyong accommodation. Aha. So far, may kaya na salamat timan diya. Aha. Ang kulang lang yun na biit sa yun pagpauli.
Mapadre sir kabalo sa SOP? Di parehas dito sa Barangay Balintad. Ingna nga dagay iro dire. Sa Barangay Balintad, pag-abot pa lang dito, wa nagilain na daan. Para sa iro. Oh, sir kanang ang bahog sa ero baka tong gaingnon ni Bernie nana diya sa Katong iro nga makita sa pamahoy espesyal. katon. Run this mother, you say. Ay biya gid sa gulig bukog ka pa kay maano na ba tong ero ah? Bangil ang bukog. Ubangil ang bukog ato ka mahal kay doktor sa Di ero. mahilisan. Og sa 13 dahil ako diya sa may Himaya El Salvador Zone 3. Oh, naman. Maya. Sa Sinai po dugay pa to. Karon pa tong March 18. Pero, March pa. Saan kay pa sila maalanganin? Book mo sa iya ha, PM is the key. Oh. Dito, Inglesero, The taxi Sa driver. taxi driver. Pwede saan mo na ako ihatod sa inyong balay. Oy! Dahil ka ng kamulo pa magligo kay basing malit mo ba? Mo ba? Nag-text si Judams me. O, dyan na. Nagbag-o na gid si Lito, nagbag-o nagbatan-on. Run this mother, you say. Nangutana siya sa ako. Tagaan daw kag ilimnon na katong pula-pula, ingon nang kaghalang man na. Oo, makadaot na. Pero beer, ingon dahil og bugnaw man kaha na. Oy, good morning, Nay ko diya sa may Kwanday. Diya sa may Makabalan. Kois RM Italy diya nakaimuar na sila permi diya. Salamat sa inyo diya. Salamat. Salamat sila mga Boris family po, si Madam Boris, Joy and family diya. Ay buntag sa intanan. Salamat sa iyong pagpaminaw sa MOR. Murag na yung mga upcoming nga magtuyok-tuyok sa ilang mga balay-balay karon. Na ipanghatag dawata lang po ninyo kay ano ba? Dapat di ay? Kami gyud diri wa gilain mahatag namo ang lawas ra gyud diri Panilaw ko. man. Ang Ilang years na yan. Run this mother, you. Mating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upay akining dughan ko ano lili ako maskamak unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Dear M.O. Mayong adlaw ninyo, Brother Ber, Maria Pilingara, Rico Suave, and Lito Inglesero. Good day to you, Brother Bernie, Maria Pelingera, Rico Suabe, and Lito Inglesaro. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Luella. Just call me, my name is Luella. Anyos og minyo. I'm 40 years old, but I'm married. Og na ako'y bana nga itago nato sa pangalang si Paulo. I have a husband, the name is Paulo. MOR negosyante ko. I'm a kind of business woman. Unsa? Businesswoman. MOR negosyante ko. I'm businesswoman.
Og si Paulo usa lamang katrabahante. But Paulo is my, what do you mean? Working kind of Sa lahat na baka istorya, mas dako gyud kog kita kumpara sa akong bana. For very shortly talking, I have arranged for my husband. Sa pakalagton nga istorya, For very shortly talking, for my husband. pero mo sa ako wala na kaso kay sa ngalan nga minyo mi ang akong kwarta iya na pong kwarta. But MOR no more kiss for me. But I'm being married. My money and my money of my husband. Sa lagton na baka istorya, Very shortly talking. po sa MOR kasagara mga luho sa akong bana sa ako gid siya mangayo. But MOR, what do you mean mga luho? Things that he wants. The things he wants my husband is ask for me. Sa lagton na baka istorya, But very shortly talking. nagahatag ko sa iya. I will give my husband. Hantod sa medyo na nako'y nabantayan. Until the time will I will be see. I noticed I notice. nga murag lately sige siyang pangayo nako. But lately the time will ask my husband of my money. Mano say mangutan ako kung asa na padulong. But there's a time will asking where you going the money. Sa lagto na baka istorya, Very short and talking. nagduda ko nga murag nasa ilaing gi ka gastuhan. What do you mean nagduda? I will be decided. Okay, mag-change tag But letter. there's a 2x2. Yeah, There's that's a right, that's 2x2 right. where there's a... What do you mean gikabuangan? There's a crazy. There's a crazy... Oh, dili nagsugal akong gugmangya. This is the starting of love life. Sa lagto na baka istorya, They're very short and talking. let ikaw ang bana nga naikabita. Isura ni drama. Ay, Maglisod ka drama na. sige You're drama familiar ni eh. Kanang bana ba nga naikabit, ikaw ani. Maglisod tag drama kay watak experience ani. Gusto di imagine ba? Amo Rico, ikaw ni Rico. Alam mo, talaga. Alam ka. Ay lang. Ano sa lang po na imong ipangayo nga kwartahan? Ika ng kwan ba? Kanang nakoy ba bago sa kwan karon good online ba? Gwapo kay nga si Suris. Gwapo kay nga si Napuno naman ang accessories na imong motor. At least ang trambutso diri na magatubang sa kong naong. Yan na nakabuk side mirror, 32 naka side mirror. Karon lang oh. Nanasal lagi ka. Bula-bula nagikagbuk lang. Ikaw imo giday kung ano tikatikon dayon ko nimo ha. Basta nagikipangayoon, magalalayong ka. Kisa love you lang. Kisa ko lang. Mo lagi weakness. Langga. Wakoy cash ka no kana credit card na lang oh. Gigi. Gusto kag card? Dili lang kasra lang. Ha? Di mo Pwede dawat. na, pwede wala sila palitong gamit ang Di card. lagi sila pwede ana lang.
Gut anak kay paglisod ang delivery boy di gadawat og credit card. Mao ba? Hmm. Masisi mag-withdraw lang sa ako, tagahanta ka, kapuya ba na ng motora, oy, gasto na kayo ng motora ba? Tapos lang iparistro. Saka ng motora, pag hindi pa mo ipadagan, narasasahan lang. Lang iparistro. Auto lang. Ha? Ako na ito na rehistro? Restro og balik kay fake news man piki man itong restro lang. Wala gini. Gasto ba kayo, oy? Palakaw-lakaw lagi nato kita na mag-restro Sa lang. tinud na ilang bitaw lang, dito siya yung napagwintan, ha? Kanang, kung imo lang bitaw ang sweldo atong agdon, sa ginuko tambot, so ra yun na ma-apport. Ako, grabe na kung sa akong negosyo, ani, tapos, ay, nanapon, maulagi ka. Bantay lang yung hindi ko ni mo maukay, ha? Bantay lang Unya yun lang. ka. Pag uli lang ligo na ano niya lang di ba? Ay, sus. Pro lang ka istorya, may panay mong ubo, gahi. Magluod na ka sa problema mo karon lang. Kay katong blue bill di to mapalit karon lang. Ano man? Di ka biya gawas. Resultato lang. Ay, naku, muna na yung giingon lagi din. Nagana din kay excuses ba? Oh, may panatong thermos diha. Oh, atong kuan. Sige lang kapansak. Ako diri, wa nag-ipansak-pansak. Happy pa lang. Tay lang kag yun. Ako sa mula ta si Benny sa tumbag ko daw lang. Sige. Ha, sige na. Apili ko, ha. Ako matry. Sige lang ha. Pagdala na yung mas. Niabot na to akong order nga mas. Ano na lang? Oh, gikag China. May hindi ka-effective na kayo ni. Sige, tagantag kwarta. Sige. Oy, man! Hi, Mans! Bawal daw na ron. Bawal ba, sis? Kanang mga virus, mulikay na nato mga dato, maulaw na sila. Alam mo, uy, bago imong gana ko si mong dress, man. Wow. As in, grabe taas kay ang gown. Matulong tang merkado, naka-evening gown ka. Mads, bukat kung tuong nga kamot, Mads. Wow! Bukat kung tuong nga kamot, Mads. Mads, ha? Ikaw naka-LV na sad ka latest Ay, edition. napansin ni mo, Mads? Napansin ni mo? Puro kayo, oh. Ay, wala ko nang pasikat ni ingon lang kong ahawi akong kamot. Ako na ingon nga na ko'y bagong LV. Sada kayo, Ay, siyempre, mahal kayo, eh. Hello, eh? Kapoy kayo, sakit yung kayo, eh. Ay, akong wala, bi. Sa oras na, Mads, sa oras. Oh my God. Sa oras, Mads, ako talang sa akong relo ba kung tama ba ni na set ba ni sa sakto akong relo? Mads, uso na ginakaroon ba? Wall clock, ha? Diamonds na, Mads. Nice kayo. Bakong gawas gini sa Pilipinas burag duha ra mi ani. Ani nga issue. Nice kayo. Kaya ang nagbuhat namatay man sa coronavirus. Continue og kuan kana manufacture. Kayo. Nice kayo. Ay sorry man natumban ta ka, Mads. Ay. Wow! Sorry, ma, may galing kay baga pa kaya akong sapatos. Ayo, Mads. Ay kabala ka man, ako'y kuan tagantag ka. Ako'y pasalubong sa imo, ha. Pero ay lang pagdaom og LV, VL lang na di, ha. Speaking ng mga chismosa. Vuitton Louis. Ano ko, Louis Vuitton mo kay Vuitton Louis. Vuitton Louis? Mads, okay pangutahan naman. Sabang. Kabalo ko, mangutahan ni ka sa ko nakapalit, di ka maka-afford mahal ni. Dili, Mads. Ang ako, kay... Kung saan di ako nadunggan, uy, nga story ako. Kung saan ka tinuod, uy? Noon sa Mads? Ay, nako. Pero basta, uy, ayaw kalain, Mads, Sa galing! Nakalabay magugo dito sa atong tropa ba, sa atong mga Zumba birds. Tapos? Man, saan ka tinuod nga story nga, ang himuli ko nung bana, kinanong naging kabuangan nga laki. Ha? Bae. Bayo. Ano, Mads, na naging kabuangan nga babae. Tinuod ka, Mads?
Saan mo ka ni mga chismosa sa itong palibot? Tungod ka? Mo galing ako Nga makadungog ka? Ito po kaya ka nagproblema na kami bungol na. Pag sure de Mads, oy. Mo galing nga. Dili man yung anak kong bana, Mads. Aw, mo galing. Ako di mo kumutuo. Okay, wala pa sa kuha kita. Pero Mao galing. So, yan, pagtuto ng mga chismis, mga silusan na sila, Mads. balo ka, Mads. Kanang tag-alas 10 to siya gauli. Tag-alas 10 pag gauli mo ba? Ba sa'yo man na, ha? Oo, kinaguban na sila silang kuan. Kuan sa member man sila sa Norman Ring. Kanang mga big bikes ba? Hala ka, Mads. Oo, naman sila yung mga motor diha, mga kasi-klase man doon. Mads. Uy, ingon nila, Mads nga. Katilang grupo lagi ng mga Oo, riders. galing. Oo, mga social galing nga grupo. Sila diri. Ito sila sa China. Pag sure din na, kita ko sa selfie. Ay, balo ka ma, di kayo kuminaw ng mga chismis na siya lain. May anang na kabuangan. Kay man, silos. Nagselos na sila. Pagod na sa akong Louis Vuitton. Tapos pagkikita ako. Pero, ang buto chika kay nasa ako. Nagselos na sila sa kapula sa akong lips. Ako magkukong kilay. Mads. Pagbago pa ka nagpaniel ka. Tapos mo ka magkikita sa babae. Mads! Ay pag di na tinan, chismis na tanan. Chismis na tanan. Okay. Bibs, saan na yung gipaak sa kaglamok? Nang iulo ka to. Haba lagi yun, daot na yung panit diri. Katul, gani kayo na. Bali Yung na kasi puno na po ko sige ako katul. Abog mong gani diri na. Tanaw to yung mga abay yun. Tanaw na yun. Ilang masinila, di alos iyang, diri nag-iabot sa mga kwarto kaabog. Maulag iwi, pero saan taman. Bali na lang ka. Ayun na, diri ka boarding house. Dito ra ka magpad na lang ka. For sure, uy. Ako'y bahala ng pads. Ay, ni boarding house kayo maraming common mo kayo ninyo nani. No. Napagid ka ni nag-boarding house. Mahal kaya kayong magpa. So, sa kabala ka, ako'y bahala na. Ha? Magpahit ng ikon. Si Lagyan ko ng ikon ng kwarto mo. Airconan yun ko nimo sa pad. Nasa Sir Marlon ito. To, mahal kayo, mahal na giampan niya. Ikaw mo bayad na sa kuryente. Ako bahala. Pilay advance nila. Pag inquire di araw, pilay advance o deposit kay bayaran na to na isa katuig para dili na kay ka magsiguna. Wow! Sa katuig diretsyo? Okay. Lain ka din magrasa. Ayaw na. Uy, sa man ka. Okay naman ko din rin. Tapos magpa-parlor ka niya kay mumbo ko medyo naran na. Stacking siguro niya. Pero nag-dry? Nag-dry? Bago na yung ngalan mo? Or split ends? Split ends. Split ends? Split ends. Split ends. Ansa? Split ends. Yung bitaw ko nga nag-run na lang. Spoil for minty. Say ka bala kag bago lagi ka nag-buy sa ako mga shoes and bags. Ay, imong cellphone o buak naman sa aming ganggo antos magkaana eh. May gani mo na klaro no. Iusa na nato ng aircon og cellphone no naman dito sir tawagan sir Marlon. No. Pabala. So gusto nimo katong new model? Daw biya akong food dito sa pads. Sana to panos naman to makadaot stiya na. Mag-drive-thru ra ta. Wow. Kapalo na rabak ko Master kayo. Mag-drive-thru ra ta kay para di ay nakaon na ng mga baho kay kakadaot imutian na. Balo na rabak ko basin anak ka. Bantog lalay nagpanos na siguro tong natutoy na ko no. Ha?
Kadaot man akong tiyan. Panas. Lahi, ito yung mansad kong kaon good. Expire na. Expire na nga gatas akong natuloy. Good morning, Nay nakapinala. O saan kay oras na iabot gabi nga nakatulog na may inuong ko si kinulatay nimo. Mga kwan. Gituyo pa man ako to nga wala ko namanti para may nalang madiritso. Diyos. Ngala ko pag mata na kuha may hangin man butura na may inuong ko. Yabulan ta. O galing gituyo kay nako to kay mabinog kaming ka. Ano na lang ay manggasa di kaghapon. Damang good meeting gabi lang among mga bike magluto na mo meeting. Mangkot ka nang nami, dako nga, mahitabo nga, kuan ba? Wala lang, wala ka nag-selfie, wala ka mga picture. Kasi kara mag-picture man ka, basta maguban mo sa grupo. Wala ko naka-picture kagabi, ikinalubat akong cellphone. Anya. Uy, ano yung cellphone? Lately ako nabantay mo na virus. Matagabi lang yun din siya malubat, no? Dakot yung baterya na lang. Tapos gabi irap po siya maponder, ana lugar. Okay, gamiton man sa buntag pagkagabi. Mau ba? Virus, ha? Lang nag-meeting may kay na may dako nga himuon nga run for Akos ba? Running for Bikers. Bikers nga run for Akos? Onya. Tuyo ko na motibok Mindanao mag-motor mi lang. Okay. Tapos? Ang may tabo di ay naproblemahan mi lang. Kay wala pa man na-renew na among lisensya sa grupo. Wala na lisensya sa grupo niya. Oo na, i-register sa SIGNA. I-register sa SIGNA. Mau ba? Wala ka kapaluan na lang. Ang plano may magpatak-patak may, pero karon kasunod bulan masunod makuha. Pero kung nila nga, kung siya ka, mangulam ta sa imong asawa. 50,000 lang, kaya mo i-renew lang. Pila? 50,000. Pila ang o kanon? 50,000 lang. Doon lang ha. Pero grabe na sa gunso nagiganay mong pangayo sa ako ba? Kulian naman ni namo lang kay i-renew naman gud niya lang kay. Sa bagay, kung may presidente ko, di wag kay mabuhan. Hiram ni mo, hiramon. Hiramon na yun kay. Pangitaan mo sa register of deeds. Okay. Pila? 50,000 lang. Okay, bali, bayaran na rin sa grupo. Bayaran ni sa grupo lang. Okay. Sige lang. Magkuha ako sa akong savings dito. May nalang mapaksian to gamay. Alam ko ikatong akong ibang account na ikaupat yun. Wala ito tandog-tandog. 1997 pa to. Ayan na. Sige lang. 50,000? Ay, dungagi lang. Ogis lang. Tumaga naman po, jeans. Okay, listen, ogis lang. Kamulong meeting. Kaya nag-inig yung kauban. Sa isinta tanan lang. Sige. Kabalubeg yung nga supportive ko si mo, ha? I love you lang. Pertig yung kayo. I miss you. Pasensya man na late ko magkikik ako simbahan. Tapos sinalangay may pag-ihap sa kwarta sa akong gidonate. Manggo, taduki kay nahuman ba? Dagan kay kong gidonate ang kang father. Ikaw gid ba? Mugawas ka mo pag-agarboso na sad. Wala, nagtipid galing ko karon. Pantugrahan. Tagtanong ko father, bro, karaan na yung sakyanan, bro. Basi ako ihatod akong karaan nga sakyanan nga isa. Ang mga misa. Kanina sa atong tipok, ha? Wey, kabalo biya ka nga vet si atong beauty. Ay, hawi ka kung wala mads. Uy, hawi kayo. Uy, bago na sad! Nabantayan ni mo akong ba? Oh my
ka. Uy, wabayin ako na to yan. Ingon ako nga hawi akong kamot. Ako nang ingon bago akong ba. Lang, iyon ba ako sa imo, Mads? Chanel. Chanel 2. Nice lagi na siya. Oh, Chanel 2. Channel 2. Mads, nalulog pa. Nice, nice mong kay na siya, pero... Mo galing. Lami kini pang sagpa sa kanang mga chismosa, ma. Ibitay ang travel bag, man. Hindi mo lang. Dapat shoulder bag. O, sa kang karoon, Mads? Saan naman po nga coffee shop ato ipasara? Para exclusive lang yun ka. Ipagsagpa mo ng mga waiter, ha? Kay Mo inay galing. kayo. O, di ko ganahan. Kanang pag dili enough ang kuan, sugar, dapat 18% lang yun. So na, pag measure na ko 20%. 20%. Agi, sagpa ko diretso. Mads, ato lang niya. Nanapog ka na imong style. Saan naman po na? Wala man. Ako care lang ako sa imo, Mads. Saan naman po na? Kung nakato lagi kagaganihin na naambot na lang yun mo na pagkikabisiyan ng istorya. Balo ba kasi imong bana? Saan naman po sa kumbana? Ano sa istorya ko? Kabisi ba ninyo sa kumbana? Ano ka naman yung kabisi sa kumbana? Ako ganun ko yung nabisi sa kumbana. Siya sa atong kauban nga dukay ni kawas. Naa daw siya, naman daw siya palitan o ka ng pad unit. Man. Paghilo, Babae. paghilo mo eh. Oh. Pag sure diya ba? Pero yun nga lang, medyo, good, malaki. Tapos, ito Kwan, bitaw to, kailan na to si Kwan? Si Gwapong Marlon. Siya nag-ingon nga, nagkuha ginaw ang imong bana o pila ka appliances. Pag sure diya, Mads, ha? Tapos mga Di ko furnitures customized. ganahan nga joke, Mads. Uy, Masa. Maka-offend. Mugaling, alam ko sa'yo, if it's true. Ay, pag-ana, Mads. Lain kay ka, man. Nakulbaan na inuong ko. Ikaw man siguro ga sikreto sa... Nakulbaan ko, Mads, kay... Bago na may siya nangayog 50,000 sa kuha. Kay registration ko sa ato for ako. Kasi registration for ako. Grupo galing. Buwag lang grupo. Ito bang pros Ducati ba nga gimong habal-habal? Dili po nila mabuhat. Grabe sa gibuhat na ko sa iya ha. Sa pag-angat na ko siyang kinabuhi, anion lugar ko niya, hagas. Galing, Mads. I'm so worried. Sa akong kalami, sa akong ka-sexy lugar, sa akong pagka-humble lugar, nga daghang kay ko Louis Vuitton, mga anak lugar sa... Galing, Mads. I'm so worried. Dili na niya mabuhat, man. Saling lang yun, man. Ako gasalig ko sa akong bana, mas. Dili, gina niya mabuhat, promise. Suga nila. Ay, kapoy, kaayo ko. Kompleto na, no? Nanatay, aircon mo bago. Kanitog daw kaayo. Tapos imong cellphone, gwapo na. Tama, perfect na ni pang selfie pa. Tapos imong cutlery. Pero, lang, Suman. lain man kining bago ang pad. Ayaw sa lagi gubuan lang. Wala po, eh. Ka. Isa kiinit kaayo biya ganina. Lain man kayo, karaan pa itong ubang gamit. Suman. Oo. Ay. Wooden pa. Susamay Di ba, ba? ganan ba ka ng comfortable ka? Bangko nila diri. 1980 pa mo ni. Mo gani, di ba ganahan ka ng soft? Ay, sus. Dali. Kanang kumaingkod ka mag-bounce. Atong nahigda-higda nga spring. Pahit ato lang. Di ba ganahan ka ato? So, pwede ra sa bangko. Kaya pa ba? Oo, kita ba ako sa picture sa inyo hang balay. Nice kito yung salad at to. Pabuhatan na to ni swimming pool ang tunga. Wow. Sila ko, niyo ang ato ang Yeah, pabutangan na itong sabon daghan lang. I don't like the paint. It's so dry. I want... Gusto kag, ano sa, i-remix na Polka dots. I-remix na Ano sa? I-remix. Dili, i-repaint, i-remix. Combination sa itong favorite color. Para if matulog ka diri, napaganahan kag tanaw. So, ato ni padrawingan og kanang kuan, more kanang design nga nasa gawas. Diba?
di ba? Kinsa kay architect. Pero kung wala ka, uban... Ay, si Bernie. Ito nasa MOR ba? No, ito'y amigong architect para siya ito i-design sa drawing, ano eh. Sa drawing? Sabi pa ito ba drawing, ano eh. Sigo. Diba, para at least kung wala ka sa akong side, matingti ka by So, watching. i-drawing na lang niya akong lawas diha sa dingding. Wala na ang dingding. At least kung wala ko, ang dingding imong kisan. Mantay lang yun ba, siglain makatulog aning kwarto ha. Dili, uy, ikaw ra. Sige lang, binlan ko ning abo ang pultahan. Abo? Para og nay mo tunob og lain, mailhan ko ng tila kinsa gitamak. Di na to sa ning ano sa ning. Ilang bala na order Malog ka. Kasi i-dial din pag mag-order. Sa to record zero. Unsay 50,000 na pon? Mag-additional O mila. bagay nakabayad yung grupo, additional 50,000 na pon. Okay ka ng kwan daw, na para sa pagkaon ba? Namay ka ng stopover dito, may mga on, kailangan bayaran to na madaan. For example, mohonong may og iligan. Na stopover dito nga mag-order may daag pagkaon para pag-abot dito na may mga Kada ko ba, 100,000 na inyong sa inyong utang ha? Daggang kayo sa aming grupo. Lang. Sure yung ka lang nga sa grupo na mo padulong. Sus, ya. Malubiyagid ka sa ako. Nga naman tong isa ka member ninyo, ang gipangutana, si Boss Ramon Balyeser. Ingon siya nga, waman daw, di man ka member. Wala. Ingon ni Boss Ramon Balyeser, wala ka nakarehistro. na sa motor. Sa nga grupo lahi. Wala na sa motor. Hindi na siya sa amon. Kana mga mga bikers lang, lahi-lahi na grupo lang. Mo ba? Okay. No, mga Ducati, mangyapon tila dito. Grupo na mo tanan, na malilahi mo na. So, basig lahi itong grupo sila, Boss Ramon. Lahi ito sila. Dili ito sa among kauban. Tanong sa manay akong nadungog lang nga. Naon daw kay babaeng gikabuangan. Ha? Shhh, narasan na. Kana, walo ka dili, nagatuo kay gasilos na sila. Kay ang ingon ana rin mong dagwa nakauyab ka gwapo. O mo ba? So grateful pa ko ani. Okay, thank you, Lord. Ate! Ikaw ha? Bantay lang yun ha? Sige. Taga 50,000. Bantay lang yun. Mads, ano siya buhat diri, Mads? Alin, naipad po kay Tukay. Alin, na parang Sa may David, kanindot na, burag mahalon man diri nga apartment. galing. Gusto na ko ikaw gid ang makakita, gid, Mads. O siya, pasabot ni Manon siya, ako'y makakita. Mads, tanay imong kwan, Mads, tanay imong eyeglass mo, Look! Ayaw diya ba? Ako man ang bana. See? Ayaw. Kisa ng bai. Ayaw kay Gilog. Ayaw diya ba? O, kisa Mads, kisa na, Mads. Wala ko kay ilang. Ayaw. Ayaw. Alam na kusi-kusi pa sila. O sa man, Mads? Inuod yun na, Mads. Diba? Ayaw. Ang gasolina, Mads. Ang gasolina. Ang mga panuway. Ayaw ba? Paligo atong kan ako, bi. Katong tire wrench na ko, bi. Katong para sa ligid na ko nga tools. Ambit to, bi. Ato ning Hoy! Hoy! Paulo! Awa
Pahawa diri. Ay nabitbitan ng mga ano ma. Agay. Ayaw nabitbitin mo mga sinina kay ako nagpalit ana. Papasaylo. Layas diri layas. Ay wako el. Lang pasaylo ako lang nadala. Ikaw pa may sweldo. Ikaw pa kitagan akong nindot nga kinabuhi. Gatagaan pa taga kwarta. Pila na rin mong sweldo ra. Igo ra ti palit og LPG. Pasaylo. Nadala. Sa limang tisimong naong. Pinaduko kailan. Iya pang sana. Pahawa diri ning panimalaya. Lang sorry. Di na ko bato sa ila lang. Na mga motor dia ha. Ako may tagi, ako may nagbayad anak. Lang. Pahawa diri. Lang sorry lang. Tuhan ta ka. Ayaw lang. Asa naman to imong gipang utang nimo sa ko katong imong giingon nga 50,000 plus 50,000 o guban pa to mga registration. Wala bli. Di gid ito tinuod nga Lang registration. sorry lang. Sorry. Ang tis ko lang man. Lang ayaw lang. Kailangan nimo ta bayaran ng imong mga gipang gasto, gipaduro nimo sa babae. Puro nagkagwapo nimo. Ay dako kagti amo ra kag butiti. Pulos mo agok. Kung maging ana pa ka sa ako, baga kag nawa. Ate. Isa pa rin mo na umurag turko. Lang. Ako i-eke, huwag magkapunay pilas ni Ok-Ok na ng imo. Lang. Pahawa din eh. Di ko mahawa. Diri ako lang. MOR. Gibawin ako tanang butang ako nahatag siya. Niuli siya nga nakabrief lang. Kaya mga sinina ako mo'y nagbayad atong tanan. Way po angwad. Mo pa'y dili tsuraan. Mo pa'y kitagalog nindot nga kinabuhi. Mo pa'y confident mga bit. Ang problema na ako MOR, kaya dagan kasi mga butang, mga kwarta. Nga dito nakuha sa ako daw diya daw gihatag dito siyang grupo. Ambot pala sa grupo ba yun, pero feeling na ako bro sa babae gitu. Pwede ba na ako sa apaso na tong dako kay nga kantidad? Pwede ba na ako sa kasuhan og staffa? Oh? Pwede ba na? Ang kay di man daw siya mo bayad. Kay love gid ko niya. Ana daw ta kung gustuhon gid na ako. Di daw siya mo bayad. Kung di daw ako makipagbalik, tadi naman ko ganan niya, bi. Mao na ipangutana. Please, ang inyong tubaw. Mo, sa akong angin buhat ko. And we are back ang inyong mga hilas o garboso. Ang mga hilas na garboso po. Ano pa rin? Aperty. Maria Filingera. Rico Suave. Ay hanggang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Alas 8, 48 na mga miss. And syempre, today is Friday. So basta Friday, Biyernes yun na, Ay, inong grabe. dumining yun na ha. Basta remember Basta that. masayog yun mo naman. It's maayong buntag attorney time. O kauban na nato, syempre. Ang batanon! Gahi! Oy! Gahi. Hamis! Uy! Ambungan! Adunahan! Grabe. Attorney Consihal! Attorney Konsihal! James Julie! Rico! Grabe may gala. Og sa atong mga suking tigpaminawan, maupay! Labi na sa gibiyaan ni Bernie nga lugar sa Singapore! Sayaw mga choy. Sulod na. Online na kay para nga inyong mamonitor kung unsa ang almong gipangbungat dinhi sa MOR. Good morning. Good morning. Good morning, attorney. I miss you, attorney. I miss you. It's been a long time. So, miss you. ba? Yeah. Duha ka hugna. Lah, duha ka hugna. Grabe siya ng duwa ka hugna. Duha ka hugna, Bern, sa ato baling tulumanon. Ang na-miss giga mo. Yes. Ang kanra atong gipatukar, di ba? Yeah. So, replay matod pa. So, ato na, inyo naman ito nahisgutan. Ay, nakikaway siya sa ako. Bern, siya ano balik-balik man mo ato og tuki ko nga. Ay, dili, i-replay naman to siya. Aw, abi na ako ito. Balik-balik. Replay po yun. Medyo bugokon gyapon siya gamay.
kalipay kay ko Singapore ngay kalipay. Wa ko ilain regalo ra ba nimo chopstick ra na diha. Mo na nakadaot nimo Burns. Murag nagdala ba ka Burns? Nada mo ni exist ba ko na sa akong baggage ha. Maski na lang. Sayang chopsticks, Maski attorney. na lang at chocolate na lang Burns. Okay na sa ako kay Ala. dito sa airport. Why, Palingaw manggig ka, dugay-dugay pwede ra man ka magsuri-suri dito sa airport. Wala chocolate ka bro kasi ako nga diabetic ko. Wala. So, dili na ako mag- Dili man para sa imo. Ang imo ba? Dili man ako diri nga damay-damay na ni. Mo ka, Brother Birds. Damay-damay na ni nga Wa ka kuha. nagdala Oh, chocolate. si doktor baka nga kagahapon. Gipalayo ra ko nila sa mga tamis mo nang nilikay ko dito. Yun, no? Mo na ako diri nga damay-damay ni kung walay mo kaon og chocolate wala tanan Abi damay. na ako Burns sa pagbalik ni mo mura na kag na members BTS bitaw ana kay nagbulong. Sa BTS ka nang sa Koreano? Oh, kanang dili batang taga Suba. Okay kayo. Mo na nang mini sa BTS di ay. Batang taga Suba. Tingala bitaw ko kay attorney na BTS ba na attorney ko sabi yung nga. Naalo ka kabot lugar dinis kagen siya ka di taga batang taga Suba. Russia! Gimi nga ang Singapore do sa mo ha. Kung sa ka mo balik dito siya. Balik mi daw. Of course na. Uban din si April na mo balik. Puro man mi nga tubong Singapore. Iyo. Si April, tubong Singapore gina siya. So lami nga balikan nga. Charap-charap. Kami nga panahon. Pero sige lang. Hulat lang Singapore. Balik mi dia. Yun, no? Pon lagi ako ginambay. Pon. Mas Singapore ka tapon. Kung siguro atong mas madali siguro kung Unsa man ang Cagayan or ang Tibok Tibok. Islas Mindanao or ang Camiguin? Kung ipiduralism na lang ginato siguro gyud. Pwede, pero dili ang Tibok Mindanao siguro Burns lisod. Kung gusto gini mo nga mag-pilot ta, ang akong pagtuo murag ang Camiguin madala nato. Kung taga-antas kay gayunan. Camiguin kay murag pare-pareha ra gid sila sa Singapore nga Dako, style. Dako lang. Dili ako kaning North man ang ako. Gusto ko ning North kaning. Lisod ang setup mas maayod maawat gid nato pare-pareha gid ang Camiguin. Camiguin. Madala. Kaya at least island siya. Oh, island. Ang access sa tanan nga mga lugar. makontrol. Sa Mindanao, Cebu, Bohol, di ba? Barangay Kanituan lang sa kako. Ang Kanituan ni mo himo. Barangay Kanituan lang. Hindi Singapore lugar, pero landlock lang ka. Oh, pero lahi magyutong isla gyud Burns nga pala sa Singapore. Muna advantage sa Singapore no kay isla siya. Oh. Di ka kasibat diretso. Oh, so makontrol gini mo tanan ang customs, immigration. So, tama. mo nang mo'y dapat na to awaton ng Singapore. Pohon! So kung gusto nimo nga mapederalismo ta, nga naay lugar nga naay strongman gyud nga mo gyud gusto niya awaton ang Singapore na kamigin siguro ang madaladala nito. Pwede. You know. Asin, gobernador ay lang Amo lang. Nara ko pasalubon ako sa mo na pinya. Hoy! Bili mo na sa Singapore Burns. Iyatag mo gulo sa mas. Turim ni sa So go okay ra go ha lang kabalaka nagdiskot ra pwede man sa kamabalaka. Ang atong problema karon na attorney. Wala pa. Siya pa, si Madam Luella. Hindi na lang ni butang. Kaning ayahay na ba taning lakiha kay naka-asawa o ganang adunahan ba? Mayaman. At least lugar na nakahatag pa og kuan, tang sweldo niya gamay ra kayo. Tapos tanan niyang luho. Gisuportahan pa sa asawa. Wow. Grabe. Swerte kay mo mga bana na may mga asawa nga na ba? Mga supportive sa inyong mga luho. Murag sugar mami lugar. Di masal. Quality ko ani. Sabi kung hilig ka og kung for example triathlete ka. Bisag sakit sa iyang buhok, palitan yung katong taga 500,000 nga bike. Ha! Ano may anak ba? Rico. Ambot lang. Hindi sa manawag dito. For example, vlogger ka, dahil supportive kaysa sa imong ko. Alitag Sa itong imong mga camera. equipo, katumatang- Muna napalitan ko sa Singapore katong wide lens. Ana. Wide lens. Dili unsa na tawag nila nga katong maski unsa kuno nga Ato sa GoPro. Sa GoPro. Atong Oo. tanan angle ko ha. Oh, dili para sa mga vloggers ba? Mo galing. Amo na sa- Gimbal. Ay gimbal. Gimbal. Para dili uyog. Oo nga, kanang steady kid ba? Mama. Para dili. Ana. Kid ba? Di kayo mo ko na mo'y asawa ngayon ana. Support. Apa na nagi mga bana gid sa akin. Mo na ang gingon lagi nga bisag unsa inyong buhaton bitaw. Kung ang usa ka tawo mo tipas yun. Ana gyud. Ba? Bisag sa ninyo mo na ako sa inyo problema nangutang pa gigamit pang organization. Ha! Nangutang. Mandamay lugar.
May kuan sa organisasyon, ikabala ka bayaran ni sa mo 50,000, sobra pagalin to. So magpataka lang lugar sa himo-himo nga sa among BTS sa among BTS nga grupo. Ano ba? Mga pagpangilad ba nga naurod mo gito nga iyang giilad nga parengani nga activity ana. So na kwarta karon nasapon man yun. So siyempre una-una sa babae nga ako'y nagbuhi nimo tapos nga na pahawa diri. Tamo pa'y laki dako pagtiyan. Ha? Asa na mag-conscious basta si Rico. Ako. Grabe gyud to ya kadako gyud. Wala tayo labot. Sa sobra kadako di na niya makitang iya gud. Wala sa nga ako marag ma-lasta naman siguro. Suson dili na makita. Kailangan nag-side mirror para makita. Dili na makita dili sa rear view mirror. Tahabang nagkadako nagkaok-ok pa yun. Oh my God! Okay kayo. Pag dua-dua, pag sapon, agi dispatch. Problema na realize niya nga murag dako-dako itong kwarta yung nakuha na ko na. Mo ba? Oo. Dili ko siya maka-move on nga. Okay lang to, i-charge na to, okay, charge the vision. Dili nakunaw naman siya nga, okay ra ko, ilit ko tong pati itong naong, itong laki ito. Murag turko og naong, murag dakog tiyan. Ato rin mo siyang taxi naman dito, murag nag-taxi. Huwag ka, makaingon sila nga racist ka ba? Sayaw mga choy. Sorry. Karong wa sa kamubon. Naunaw na niya nga, dako itong kwarta da. Alkansi siya. Kansi ko na, burag sa kwanto. Nagunahuna na siya karon iyang kasuhan og stapa tong kwan. Kay di man po mo nagsisingil niya. Di mo gusto mo dili. Balik sa ta. Naman po purmuan na sa nabana mo. Mo ba? Pero di po sa mobile. Gusto mo mubayad nga kwan. Kung kwan man gyud ka, magbalik na lang kita naman. Uy, cool ba? Naman tirada. Tas ya di naman gid sa bahala ka na. Dako lang kag tiyan dia. Ok na ana gid yang kanang ang concern ang pag-ok man gyud. Ang kada ko sa tiyan okay ra, pero ang pag-ok man gid na ginamagawa na. May pa sila grabe. Di ba dili pwede sa wayon? Dili, lagi. Kaya kuhaan mo na amoy business interest. Dili man ba man to siya ilok? Bulag na. Bulag na to. Dito. Ay, grabe bilbil na yan. Grabe to. Pag-ana na. Grabe, hit. Money tonight. Saway na yun. Ay, sus, grabe to. Pila kalir. Ay, sus, tulo. Tulo kalir. Bula-bula man to. Kung magmatag, buntag. Ay, sus, grabe. Yeah. Pangalis. Bulag na. Matabulag na, daga nag-istorya. Grabe pag yun, gabation pag yun. Ay, sus, di mo pwede sa wayon. Mao galing. Mabita to yung mong maestro sa una nga, do not marry the person when you're still in love. Ayaw ko no pakasla ang usa ka tao nga in love ko no kay ka. Kano sa man mo sa pakaslan? Ni nakurat yan ni. Ina mo professor na katong nag-review ko sa unsaon gid. Ang Gingon Burns. So nakurat mi nga unsay paki-explain daw sir ano lahi man imong teorya, lahi man mo na imong deklarasyon karon siya ka dili ang akong but pasabot. Ayaw pagpakasal sa usa ka tawo nga kabuang-buang pa ka. Ito stage bitaw nga moingon ka nga na kay amigo nga well-meaning friend nga moingon nga ayaw lang to si Maria Burns kay kuan mo to si Maria Burns kanang arte kuan mo ito kunya muriak bitaw na ay na kuan gid ka lain lang gid tama so dili daw kuno kana blind pa ka buang gid ka ba head over heels in love ayaw to kuno pakasal dito na kuno sa kana bitong imo na gyud nga kusang loob nga makita na pwede ka mudawat og mga saway, mga batikos. Nga ikaw na din magbalanse. Nga nadawat ani mo yung mga differences ana lugar. Wala anda, gidawat gyapon nimo siya. Andam gyapon ka magpakasal. Years, ana. Nakabantay na ko adto nga puti na patoy ga frotty man to yan din sa. The frotty? Ako puti-puti man din ba? Ga frotty sa ko na. Sayaw mga choy. Sige lang sir kay taliwalaan na ang akong gikilig yapon ko. Gikilig yapon ko na si Maria para turn on gyud ko siyang bilbil pagbundak sa bilbil. Nga ganahan ko hawid-hawid. Mo galing. It's so fluffy. Minsan na dili man na bilbil kay sa in English pa love handle man tawag.
So, Mga flabs. dito na rin ka magpakasal. Ah. Kay nabalance naman nimo. Pero kung dito pa kuno ka sa stage nga wa pagid ka di ka kadawat Di ka og kita og makasaway, mga saway. ayaw daw. Kung dili pa ka andam mo dawat og saway sa imong gigugma. Mauli na tayo? Ito na tayo? So, muna Wala to- pa, wala pa! Tumao. Tupad na. Ang pangutana, Sa day. pwede ba, minyo magit sila? Ay, okay. Married gid sila. Ah. Pwede ba nakasuhan og estapa? Pwede ba na? Estapa ang iyang partner nga. Nga pena, minyo man sila, gusto man niya, tadi man mo bayad. Tungod sa mga kwarta nga giwaldas. Sa mga kwarta nga giwaldas. Pwede ba na nga minyo man sila? Siguro na may kalagot. Pwede ba na nga kasuhan og estapa ang imong asawa or bana? Mao na'y pangutana. Muna pangutana. Mao na'y pangutana. Outubag! Laing kay ang glow ni Maria Carmen. Ano ba? Tubag. Burns, generally, dili gid nimo pwede kasuhan ang imong bana o asawa. Tagwala nga giilad ka. Labi na nga ang imong pangutana estapa, pwede mo kasuhan estapa. Generally dili, Burns. Amo ba? Oh, dili. Kung pwede nimo sa kriminal akong pasabot. Pero pwede gyud po nimo sa kasuhan kung tinuod gyud nga naa siya ibalik nga giilad ka, pero civil lang. Civil nga kaso. Nga kaso. Para damyos, para ma-recover nimo ang iyang giwaldas ka kwarta. Kaya lang para mas maklaro ang mayon kag civil, di ka mapriso ana. Dili ka mapriso. Magbayad ang parusa na kasagara magbayad. Ibalik to. Ibalik. Nga ma-recover to nimo ang katong 1 million ang giwaldas, imo na compute. Na kay imo gitong na accounting. So ibalik to sa imo plus damyos pag yun. So pwede nimo siya magukod sa civil. Pero dili nimo siya magukod sa criminal nga kaso nga estapa. So pwede nimo siya magukod. So pwede ka po sa magukod kay magpabayad ko sa imong nagasto pretong iyang 100,000 ana. Pwede to. Pwede. Pero kung kasuhan nimo siya criminal rape, kay sakit gid mo gusto nimo siya ipapriso. Dili gid pwede, ma-dismiss gid mo kaso. Okay. Ngano man sa nga grounds? Kay tungod Burns. Tungod ba kito kay minyo mo or Nga naagyod sa balaod giklaro gyud sa revised penal code nga by reason of public policy. Lisod masad kayo nga tugutan sa balaod nga lugar kami ni Maria magkinasuhay lugar mi kriminal pagyod. Nga ako lugar siyang kasuhan kay tungod sa nasay gibuhat sa ako nga sa laod nga kriminal lugar matud pa sa atong kodigo penal or revised penal code. So ingon ang balaod na gid mismo nag-ingon nga Rick, pasensya na. Butang na to tinuod nga nasa gibuhat. Criminal gid siya kung atog yung subayon, tinambanon. Pero by reason of public policy, ang balaod nagingon nga ayaw lang dili ka na mo tugutan. I-dismiss gid na namo nga kaso. Pero kung gusto gid nimo gupdon kay sakit gid imong buot, hala, pwede nimo siya kasuhan pero civil lang. Civil nga kaso. Yun, no? Kung gusto gid nimo pero mao na balik ta katong sa una bitaw nga hugna nato. Yan ang utana ka. Nabi ato ni nani. Kung mismo na gyud ang katong hingtungdan dili gyud makigpasaka og kaso. Di ba ang practicality ba karon nga na sige pwede nimo sa kasuhan og sibil. Ang pangutana karon makaya ba maako ba sa asawa nga iyag yung pasakaan og kaso sibil ang iya balimbana or asawa kay para makarecover siya sa iyang gigasto. Nga kung atong butsumahon, part naman to, labi na ko di ba mag-uyab. Pero nahitabo may agyapon na dinis kagayan nga, mag-uyab, gitumboy na din niya ang iya baling partner nga, ako ba nagpalit ato yung mong kuhan? Tama. Ambi, pamalik to. Ang mga aksesori sa motor. Ibalik to. Napulo ka, tambutso. Pero kung butsumahon, laing man po, inbantis man po, nga ikaw uyab, nga imo na itong gihatag sa, kamulo pa mo kay naamoy relasyon, nga imo na yung bawion kay bulag na mo. Pangit din sa Burns, kaya tagto nimo kay tungod in the spirit of giving or sharing. So dili pwede to nimo nga imo itumboy din to kay nagbulag na mo ambi to kung ipanghatag sa imo. So sa maog yapon nga paglantaw ginana bali sa balaod nga kung na magali kay nahatag buta na to giilad yapon ka quote in quote nga sa imong bana or asawa dito man dito lain man dayang gigastuhan adto. Matawag na to nimo Burns Maria Rico, charge to experience. Charge to experience. Kalimpi na lang. Ingilad, magiday mong bana o asawa,
Wa man gyud ito siya tinunay gugma kay kaya man din niya makaako man din siya pangilan sa imo. Part na to sa imong life experience. Pero ang pangutana naa ba kay remedyo sa balaod? Naa pero civil. Mang pangutana kay walay pangil kay civil man. Di man nimo siya mapapriso. Na ang sa pagtuon nato nga pwede ba ginako siya makasuwag kriminal sama sa estapa mao na imong pangutana. Pasensya na mga kaigsunan dili kay ang balaod naman mismo nag-ingon nga by reason of public policy dili nimo pwede kasuhan. Dili galit nimo pwede makasuhan imong in-laws nga nagpuyo mo sa kabubong. Kung nasa gihimo sa imo nga pagpangilan. Miski in-laws? Yes. Basta nagpuyo mo ang kondisyon nagpuyo mo sa usa ka bubong. Okay. Mo na siya. So kung in-laws mo na parera mo gipuy-an ana dili gyud mo dili ka kakuan. Pwede nimo siya kasuhan pero civil para sa mga damyos. Pero criminal wala gyud burns. Mao ginabay policy. Sa sama ra gyapon nga di nimo pwede kasuhan imong anak kay quote and quote gikawatan kanya. Tama. Nanguot siya dito sa imong bulsa gibilin dito na kwarta nga pila to kalibo di nimo siya mapasakaan og kaso. Again, by reason of public policy kay ulo mas kay burns nga imong anak imong pasakaag kasong kriminal. Okay. Charge to experience. So, mo ra gyapon nahulog nga charge to experience. Magmahayong yan isa. Isa mo na makiresibo lagi niya. Ay, dili sa kwa. Kano? Wala ako lagi. Hinahinay lagi sa papel nga gamito na attorney. Check out ka. 3 hours daw? Pro-environment man ta, Bert. Nabaya mo, itanong to ninyo, pasali ka kung nga inyo itong itanong, ha? Nana ko dito ni. Tagay din ko og hulagway. Cherry blossom, no? Tagay din ko hulagway. Labi na karon nga iabay na ako sa umuhon. Namulak na. Tanawa sa Cinder Island karon, Burns. O kanong pasaka din ka dito sa Upper Carmen, kanong paingon sa Uptown. Di ba, namulak na ang mga in fairness. Thank you, attorney. Sa tanan, Burns, mo na ko advokasya karon. Bahala, wala tas katungdanan. Ang ato nga, kinalan, mga pila katuig gikan karon mahimo nato ang Cagayan de Oro usa ka Pink Youth Garden City or Green Line Avenue. Very nice. Istante day Burn sa katong sa Caltex He and Sons gusa. O si Wenji Montipulga, Alpica Carwas, Dexter Di Mapilis ug Jonathan Panilion, Cherry og si Al Bersamin. O ato din mga kauban nga mga abogado. Nila na to sila tagsahon. Pero labi na gyud ni Piskal Randy Ilisan. Ay! Pamilya din sila Burn. So, Maya mga abogado, mga huwis, gabamino, na isa. Abogago? Abogado? Sorry, abogado. Sorry. Like kanya akong headphone, baratuhon man akong headphone, eh. Baratuhon man din akong headphone. Uy, Rico biyan na. Baratuhon man ni Rico. Abogago may ako na... Abogado. Sa'yo. Singapore, Rick, Maria, wala mo. Lagi? Kantsawan na tanan? Kabalo ba mo nga sa paglanding yun, nagkuha din siya gulagway, ingon din niya nga, inaali na gini ka-traffic din sa Pilipinas. Sayaw mga lugar kaya naka-adto na kag Singapore. Mao ka. Okay kayo. Mura na bang mga katubitong sa una mga naka-adto lag Manila magtinagalog. Sa Manila, alam mo, sa Manila, ganito. Ganun talaga, ha? Inaala na yan pa sa Nabalahin na lagi. Kantsawan na tanan. Sa Singapore, inali maguna siya. Sa Singapore, inali na, nakaagi gapon ka, Bern, sige, agian mo karon ang akong giagian. Okay kayo. Yung galing ko nga pag-abot lagi ani, may nawayo na gyud ni mga igala. Pag airport pa lang, pag biyahe pa lang, pag internet pa lang. Mo na lagi tanawa. Lipay na kitag 20 Mbps. Lipay na tanadri sa 20 Mbps. Dito 110, 120. Aspas kay dito, Burns. Wala na pag free wifi. Mo gani sa mga public areas. Wala. So, sa mga commons, gitawag nila sa mga... Kung dito Singapore dalo ng mga Pilipino, daghang kay mag-live na gyud dito. Bahala ng viewers. Natanan. Paka. Mao lagi pagbalik nimo sa Pilipinas, tanan ng mga departamento sa gobyerno kanang mga acronym pagsawayon na dai nimo. DPWH, dakan project way human. Kaya mo naman na yun, lahi naman na yung paglita. Dinar, ay, lahi mo sa wayon na yun. DPWH, daghan project way human,
Dakan empleyado, nagunay remedyo. Okay kayo. Ang sibya sa buhatan. Wala po. Happy birthday po day sa pag-umangko ni Baby Rai Rai nga si Vincent Alo. Uy, birthday ni... Ay, sa imong amahan po. Yeah. Kagawad. Oh. At to lagi daw kaon niya. Long time no see, pero sige lang, kaya saan manggit ng politika kagawad, di magkita pwede nga mag-ubad. wala pa rin ka konsihal? Siya ba? Dili, ang politika. Di na namin sunod Reklamo. konsihal. Hindi ko sunod election pa man. Dili, Next election. Okay kayo. Kayo nga. Dili, pero kung ato, beyond Attorney Gide. Attorney Gide. Kila I Burns, beyond parties. Sa presinto ka na magpaliwanag, attorney. Ang among paghigigilaan ni Kagawad Roger Abaday, amo, kaugalingon gina namo nga kabubot on burns kanang beyond kuan politics. Amigo may pero saon man nga naamay uban nga dili makasabot kung unsan dynamic sa politika mo di na lang namo ilantaran nga ay naani gid mi ni Kagawad Roger. Pero nasayod si Kagawad Roger ug ang mga pila namo kasuod nga mga higala. Nga kuan gid mi, close gid mi. Beyond politics ang amo. Politika or bulok sa politika ang makapabulag or makabuba sa among Invited ako na kaon niya. Invited na lagi ka. Ito si Madam April. mo adto ta di so sige adto ta dito gyapon sa inyong lugar dito sa sentro. Ano sa sentro? Kauswagan. Yung lugar. Dito na. Sa sentro gani ba? Sa sentro man ta nga dito man inyong lugar diya. Magulan magudun niya. So dito ato sa barangay hall. Tadir, pag ready na daan diha kay naganda na. Pero ang problema na dito na ta kanang mga nanlakaw ng bisita kay sure gyud ko ang mga bisita na mga taga City Hall. Hoy! Linya na mga kagawad mamisita. Sayaw mga choy. Ano magpalakas ang uyaban eh? Lakas, palitan niya. Palitan siguro niya itong mahalot niya. Siyempre, muna nga panahon. Mga Hennessy ba? Cuervo ba? Katisar ba? Grabe ka na ng mga label, ah. Mga... Katong senior high. Si Senior Sorry. Senior high? College graduate. Ay, brother na. College graduate na lang. Giliguan naman na. Masunod na mga call boys! Master ng Bayan, Master Poppy! Joe Romantico ug ang boylet nga si Master Poppy. Nako naman. Oy, salamat eh. Bingka ni Joe Abs. Thank you. Always remember the laughter is the best medicine. What if symptoms persist? Consult your doctor!